Hi guys, good morning. Mamahog ko sa baboy pag sayo kay naami sabot ni lang og ni Eva mag-adto mi karon sa hasaan. Nya Sherwin kagabi diri ra natulog sa gawas akong gihabulan kay nahubog man. Ambot og aha ni gikan. Puro giniinom, inom. Sige, maghuma ginaay mong inom na. Ambot na lang. Masakit ka, masakit ko, mag-unsa na lang. Patay tang duha. Lagi. Ako sa i-check ang baboy. Ang baka, gitigway ni mo? Agoy o. Pagsaba sa tinuod kay narabay Ginoo. Ay gid pagkuan. Limod diha. To siguro ka og nabudik. Agoy kadaghan ba sa i-ads ninyo murag nag kalibanga lagi ni ay. Agoy ngano man. Murag wa ni nag-angay sa akong gipa kaong nakuan. Ako sa inyong banwasan guys. Nagsabot mi nga dito mi mamahaw. Na kay kaon pa man ko nakamata. Kay kagabi hapit na to alas 2 ko nakakatulog. Kay nagkuhat ko ni Sherwin mag-uli. Wa naman ko batiag katugon hinuon. Mao to nga nang limpyo ko sa kuan. Diha sa kusina. Gipangtapuhan ko tong mga kuan. Gipangtapuhan ako ang katong rice cooker, gitapuhan ako ang katong oven toaster, daw kong blender, daw katong kuan. Gitapuhan ako ang dingding kay nanay abog-abog. Nya kasan ni banwasan kay sisa. Nagsurigit lagi ni sila ngano kaha. Na nagsurigit agoy. O siguro ni nag-angay sa akong gi bahog. Ang mga kangkong dani wala pa nanurok. Oh, di pag ganito ka huwag na lang, hindi mo lang iiian. Diba? Kaya ito saan bawasan mo na yung kwan. Sige na. Siwen. Tigwayan ang baka na yun. Kapi. Ayaw na pagkapi-kapi diha. Murag yapon. Lagi. Lain ang tiyan. Agkalain din ang tiyan kay kabuntagan man. Sige. Bantay kagilagi na ako lagi. Lagi. Gamay sipyat lang hindi mo lagi ba? Wagani siguro ba? Wagani siguro tigwaya ang baka. Lagi. Ayaw yung pagpamata. Dako namin kay mama. Ngali kay ginako lagi ba? Gamay ring sipyat nimo waking-waking ang tagi ka ba? Ay Ginoo ko waking-wakingan. Nagkawan na ang ato vacuum. Sagutsot sila maayo sa sabaw. Nakapamahog na ko sa baboy. Mag-ready na dayon ko. Kay para mag-ato na dayon ko sa ilahan ni Iba. Kaya magkaligo ko karon. Kay para humuta. Ay, nagbalik ang kuryente? Ha? Ibuta. Nag-burn out magod guys. Yeah. Kuha ko ka-chat sa ilaha. Mag-chat ko sa ilaha karon. Sige na, pagikay na din. Tigwaya. Garilyo na sado. Kapi. Kapi bitaw. Sige na, pagikay na dayon. Para mag-ato rin sa baka. Tigwaya rin baka ha. Bantay ka lang. Balik ng kuryente. Agas ang tubig. Ang kaya Dani, ako ning gilimpyuhan kagabi kaya Dani, ang katong mga kuan, sularan ingani gipang taya, ako na lang gipang kuha. A few moments later. Ug sa dihang nakaligo nako, wala si Sherwin kay nanigway sa baka. Sherwin! Agoy, nasangit na sad. Grabe kay ni siya kakuan.
Para sali sa chika-chika. Ang istorya nga wa dinhi wa didto. Targado na siya istorya nga wa dinhi wa didto. Kanang palabuanay bitaw nga istorya. Para gitigwen na mo baka? Pagtarong gid diha. Ay gipagpa na. Unsa? Taga si pinta. Sigarilyo di kaka ha. Di na pagkuha na. Kaya ato na ko. Mura maginig. Sus, yagit kay ning. Hubuan na sa ina kaya ako nagkuha nun. Lagi, bantay ka lang gid. Naisudan diha na ikuan asa pa man ginig painguna ning. Sigiliryo kagi karon. Wadi 50 man. Pila man ni? Litson ka karon. Sige na, bigarin ako. Eskwela mo? Sige na kay kuan na. Udto na. Maliit na mo. Nitan di na ulatan. Si Tantan nag-eskwela to si Tantan? Oh. Ah. Pulatan day nila si Tantan. Kana si Tantan nag-eskwela na sa grade 1 siguro si Tantan or grade 2. Ang dalan grabe kaay ka lapok. Pero maskin lapok, agwan tatakay, mao naman yang atong dalan. Di na katingalahan. Mag-amping lang kay basig makamumu taday. Tinuo ko balik sa agi. Dito ako mag-ilis sa ilahan ni kuan Lilin. Dili man takog adto didto. Nya kay nagsukna man si Langlang. Naging siya nga nag-ingon na biya tangag adto dito nya karon dili na sagkag adto. Manggupahan ako today. Diara ang motor nako dani gibilin. Nada ni si Uncle Nuli. Mauni ang gitasi. Kunya nagtuman na tambal daan. Ano din nato siyon? Kuya man nga tambal gud tambal may sa tasi. Nakay si Madam Joy Joy og 5 miloy. Ay guys, pumunta na rin yan. Wala yung trabaho ko? Wala pa. Ha? Kung sige maulan. Asa? Sige ulan. Di may kaya po nakadaro kay ulan. Mag-ulan. Ha? Kaya mag-unit man ang yuta. Ikan man ka na. Trabaho mo ka. Mubasad. Blade man may mga. Pag nang pilit tayo. Ah. Mag-start init. Okay ra. Nasa kanunay naman ikuana lagi. May gani karon kay nag kuha ng- Bagyo ta dito, bagyo. Ambot ka ha? Init. May ginag-init na lang. Naka-upload ba ka? Wa pa ko karon. Nag-burnout ba da? Hapit naman siya kung mga dawat si Angin lah na. Ha? Hapit na mga dawat siya. Pohon. Hapitan lagi to nako karon kay nakuha naman to yaha gahapon. Na okay napasal. Oh, napasal man tong step 2 ang step 3 na lang dayon. Ah, Danlog yung dalan da. Ay di ini lang. Ay ba di ba? Karang-karang. Di, basig tasiyon ni ba? Tambali rin na ng Wala naman good. Ha? Wala na may tambal good. sa kania. Unsa oras si Sherwin naguli gabi eh? Sila naman sila uban na hindi. Mga alas 12 siguro to? Alas 11? Wala ra. Sila kita dito mga Alas- alas 11. Alas 11 kapin? Sila mo uban ili pa uli. Gihahak may lagi. na lugar si Angking te. Oh. Nana, apply na. Ay mo 400 to kapin da. Happy to 500. Sige, upload ka nun lagi. Ora ka. Karon wa pa ko Diretso na dito, din ko, guys. nandito ko, Adapit kag meeting? Wala. Mga estudyante? Wala na gila mo tambal na tiyo. Ha? Wala na. Ay magpalabi cool kay ang lawas na to cool. Di bayagi na to katagan. Okay naman. Ha? Okay naman nila kay pala bilay. Katong niagi tasi to basig sulod. Sobra pa sa tasi. Kaingon gid si RR nga muna na Uy, kung resulta. paano ba kung gabi hapon tinangaon ni ba? Buwak ang pinggan. Pinggan tigaan. Yan ala loyo. Nagkalitrig ka ba? Alit ni pitik Ano ba? to Nipiti ra siya. Oh, nipiti Wala ra siya. wala ininit Wala. utang. Wala. Si Kuan ba si Rani, Oh. Rodi Lagbas? Oh. Katubang followers na to. Siya Joy, ingat ka sa
Piti ra. dalan, mga kuwan kailangan ikong tabok. Dana, iampot lang. Kay basta kung nay sign ba. Walay sulod ang kuan pinggan. Kanon ra. Kanon ra. Luto raw ganan. Ay, nay sulod kanon. Oh. Ano ang sudan? Sige na sa kaon gud. Ate kalit ra man na napikas dito. Ba? Hulog ang Pikas ano. siya pikas. Pikas si Sergio na tunga. Ang guni, ang katunga na gunitan ni Luloy. Nipiti. Ah, kay nakuan man. Kalit lang nipiti ba di ano man medyo nipiti ba. Boom doon dito na. Katulik kanon wala man nahulog. Bakit na yung mga sign, hindi sa mga parinti na sa Oh na, dia na mga inana. Lagi Bako, da na simbako. Mao nang mag-ampo ka angkol. Kay nag-atot ka angkol. Di, may lang dilita tayo kusan. Huwag ni, Baskog ta, balag. Magpasko ta na way kwarta. Importante, baskog ta. Mao gani. nice. Kay, inuong ko, mag-unsa man itong naidagang kwarta niya. O, niya, Hospital na. Nagnganga, nagtinga. Ato na ko guys. Yan, mga aras ko. Ay, wala ko sa iyo. Mga aras ko. Ay way klaro ni silang lang ay. Piling pa ni Udto. Lang. Mo gini klaro gid siya ho. Wa pa man lagi na naghikay si kuan diha. Damyana. Ha? Dito lagi ko nagdala-dala gani ko sa bagda kay dito ko gili sa ubos. Dito ubos. Hikay diha. Usa man silang lang. Wari ni mo na igna di ay. Ang mga klaro. Wala na to kagahapon atong chat. Ang final na to nga chat karong buntag. Nag-ingon ka nga paghikay na diha ti, paghikay na ti kay adto na tati. Dito ra tag pamahaw ti, nag-chat ang igsoon ni Brian ti kung unsa ta oras mag-abot ti. Unya nag-ingon ko nga pamahog sa ko sa baboy, O sige, pagsaba na. Nagkaligo ko. Head and shoulder man gani akong kuan shampoo. Kabalo sa ganito makabato mukha naman kao. Ay na mo diha kay uliton ko karon maglakaw ko gako. Ana alas 9 ko no na kamo diha, bahala mo diha. Na bahala mo diha. Agkaguba ato plano kay mo mga klaro. Bahala mo diha. Lulo ninyo. Gigna na mo daan nga kuan, nag-ingon na ka. Nag-ingon ka nga, ate pagsabati kung kuan ti. Yan si iba pa man lagi nagikay sila doy. Ato na to. Agkabuang gini hawa diha. Ay napagwa na kay Paglakaw ta mag-ilis na ganito adto na ganito na. Uy, klaro man ni basi pag-abot dito. Jesus, Ginoo ko pakawaw ra ta Sige, dito. forward nak sa monset ni kwante sa kuya te episig pa kwante kay sa tat bakawawan dito. Mao gani unya unsa pa nang oras ag lakaw? Ha? Ugahan na puwas ang ano? Napuas ang Napuas ang tikod. Ate asa man ni o man nakakuha ka impo na asa unsa aglakaw ta kay. Pag kumali ba saan ba? Ila dia sa baay dia. Ang manalilindi. Di ba ato na sa Nicole ito kabasa ra makan ate? Oh. Daw kasi inday ba inday na pa ko ikaw. Nitingin sa biya Ano kuya. ka dito ka na ng wanita daan ng mga ngilis na? Asa man hindi ka ni ato lagi. Tuwa na gani si Lilin. Uban ka ito. Sa ti si Lilin kay tuwa siya sa balingasag. Dito ra sila nagkatulog gabi. Kay kaganiha dito sa ibabaw. Upa man di sila nakahikay. Karon baro sa sadka ikaw na pagtulat. Ana lagi pinabulis live ni baro sa ini mura wa pa sila kwante ay. Karon pa ko nakaabot baya ha. Ano yung kasi ay? Nagwasing biya ko niya nagtabi-tabi pa mi dito ni Bibiana. Ay, na ba yun? Ba't na ba? Dito ka po, kagwan. Ang bisita dito daw, paabot. Ato si kwanto. Pagkay na ka ba naman ako content? Ako naman naman sa Ato silang lang ka. Pagkay lagi ka ba? Ano na ba? Oh, hawirin niyo. Anak tiyo, sige, aging tiyo ka naman lagi. Hawirin ni. Paano ba yung matuon sa inyo ha? Ha? Paano yung matuon sa inyo? Sige na lagi. Pag-ilis na angging!
At sa balay rin, suko, di ka ate, ako dali ko, bala kailis ning... Pailis na ba? Lalagyan sila siya gagawin kay... Ate, siya, pinunga mo yung pagdali na kapito ka, sila kagtuon. Ana, pag-abot na ko dito, wa pa man mo nakahikay di ay. Di asa nakahikay na, karon nakahikay ka? Patas, Ay, rata. sa bahay lang, busit sa kabahay. Asa manalilin? Ha? Asa manalilin? Tuana lagi sa balingasag. Wala mo na ako na sandal. Okay, wala nang kuan na ako sandal. Wala kong bongbong ani nga katat. Sa sandal ka say-say man ah. Wala asa say. Impas kay say-say na la sige pangilabot na iba. Ikaw di ba sa kapala ka kung ako man ibili akong kuan tag man. Katandog magalit ni. Na kay kung gamito na karon. Kay kuan sila. Ate, Ag guba. klase. Asa guba? Tanggal. Di lagi na matanggal lagi. Pagday ate si sa bahay ate. Pag-iris na gang. Si Inday lang. Sige, mas ko lang. Si Inday lang. Balasag mo sila na abring balay. Ha? Balasag mo sila na abring balay. Si Inday, ano ko si Inday? Ha? Inday? Unsa inday? Dito na palapad. Agkabuang mani ah. Wala siya? Aha maday si kuan. Joy si Angging og si kuan. Mo gani asa ni Judy Lilin lang. og si Rimon og si Riri. Unsa nalimot og hubo? Pagdali natin. Ikaw man man mo sa ate, ikaw na ba kayo to tinatala ka sa dahante? Wala. Pero nang tayo dito. Sige, hubo di. Aman imo kuan. Ay mo pares ano? Kani na rin short pan ho to. Wala ka buangin ka. Hindi ba na ba kayo kuan si Inday? Ayun to ba na? Bisa ba ko barada ka na rin kaulawan sa apil? Oo, kibasig na. Pag-abot ito, di ta magkakaon. Kasi nagtuo ka man nagcito si kuan Brian nga ihadap na ko dito na puro ka kuan na bisita kita ako. Sila Pagtarong sa diha lang. Amo timuti kay laban ako sa imong gahapon si kuan ni mo ti ba? Saan ti ba gagabonggo sa mo apil ba? Nalagi. Ha? Umano na si Angging? Ang ubanon gani. Ato adito ka. Umano. Gang si Inday. Na. Sige na, geng. Si Inday. Di na to ubanon. Ang pamantis ako no siya. Si Inday na kay kuan to si Inday. Yung nagtuo gahapon nga kuan katulog pa. Si siya. Ah, pasag dito si Maring Inday. Di na to ubanon. Ti? Ha? Yan nanangit si Bana. Si Inday lang ka. Tuo maka na. Ay kami ba to dito atuan nang. Kami pa ato tong gusto mo ato. Kay gila kapay na ko sa inyong kinabuhi. Kamay na kay tastanan ag. Gamay. Basi pag-abot ito, di ta makakaon, ha? Panapdagan ta mapas mo. Ah, lagi naman sa palit sa Skyflix. Ulak bisa bayan ito, nagluto pa siya, baka man, yan lang, siya pasama lang mo kaya, tagbuon pa mo. Layo pa di ay ka kay daplin na sa highway. Dapat sa highway, highway sa kuwan, sa ilang daan kuwan, kalig sa atin ka mga Di ako dala sa imong bag, hindi kaya ito na ako travel ko. Ayo pagdala ka ng bag. Ato man ito kapalo, kuwan, biits mo. Ah, makayong gina mga tao dito nga, wala nang hudhod sa dini mga siroko. Makana gina sila. Dala ka ng dambag. Gidala na ako na kay gisudlan laning mga kuan. Naon niya, ugat ihata sa mama niya, di ta dadawaton. Dawaton god no. Pero dili tek dala sa bag kay makaingon sila nga. Kuy nagdala man ni sa bag ni mga Yawa. bulaos. Oh, ganahan ka. Ganahan ka. Okay ra ikaw, ganahan ka. Kay bulaos man ka. Walang pa na ibag. Ngano ka dala pa man ka sa bag? Mahal na ba na akong kuan ha? Mahal na ba na ha? Bantay gi ka. Inutang na ba na? Ay, kamo na lang ato ka. Yung mati ako ang hindi pura lang Di na lang ko kadto. Si Kuan ba si Inday ba lapad Ha? si Inday. Di na lang ko kadto lagi. Wala ato sila nilin sa balik sa sakte. Ha? Ano sila? Nag-shopping sila dito. Diba sila tulog nag-hotel sila? Baday mag-ato dito, ag hotel nga to may boarding house dito. Ay. Oh, pero lukot. Gahapon pa sila nang Ha? Gahapon pa sila nang adto. Gabi eh. Lipunan na tadi kay barato tiya. Ano man sa ang maglakay sa kanya? Magbahan rata. Aga-aga gam. Tampapal kay balik amo ba sa sinta 50 amo ba sa pamasahe? Magbahan rata. Ti abi kon ja. Oy. Magbahan na ganita kay para dali ra. Asa ka tanan mo ti? Ati ka porba si ati. Ati ka nakapaingon ta dito. Idna na ka nga wakti pa niya pamahaw lang ha. Idna wakti pamahaw. Nakapri style ng pamahaw, garinas bay. Hindi bitaw ako na mahaw. Ay garinas bay nag ka. Ganina, dito ko gaganiha. Wala ka mo hikay. Sayo. Ay ka na karon madre? Ha? Isip ka nagbasa ka makadto ni Uben. Nagwasing ko dito ilan ni Kuan itsang. Nabaya ko kay madugay pa dito nagbasa man ka. Gani. Ako outfit wala ko lain outfit kay. Kung sa mga gusto ni mo artist, gown ka. Buros ko. Ano dako yan. Okay naman. Ayaw nagkuan na ang kuan. Sandal ni Saysay. Kaya basi gamito na ah.
Kani. Sapatos. Oh, tira. Kala po lamin ako. Parable sa sandali mo. Dani, ako sa nahulaman sa iya. Ano ka nangalangkat? Ha? Tawag, nangalangkat. Ada na di. Ay, nangalangkat ay labtik. Mahal ba na? Kaya ako. Mahal pero nangalangkat no, gyapon kani. Ang pawir bang pagsunod na sa imong bag. Kuan na ah. Dili lagi tagdala sa bag. Dili tagdala sa bag. Bitbita ra nang. Nawa kay sa hina dala nga sing tanon na ba kay ka? Ha? Wa kay dala sa hina sing tanon na ba kay ka abi niya bugnaw ang panahon dito nga init na ba kay kuan dito saan? Ah, grabe sa bug. Init kayo. Mamaypay gud ta. O jakit-jakit pag siya kabalo igawon kana siya. Wa pag dala sa hina. Inya magkauna na dito niya sing taon na na. Unsa man din ako sa niya di ay unsa may nakakuan dani? Igangon kay na oh. Nawa pa kay Okay, magkaya maganda. dala kag extra ka sa hina sing tanon kay ka abi niya bugnaw ang saan initaan ko saan. Wa pag dala sa hina extra o dala panty ray noon. Dala na lang niyo. Ayaw ka na pagdalhang. Anong agdalon man na nimo kabuang ka na siguro. Dili ra ni ibilin ang bag. Yun na nga, magtanag yan po sa hina rin. Balon, Ngano ikaw nagdala kay sa niya nimo? Ay, ito sa tukuan. Udi ka tong ko umangon unya. Pinugal sa dras ibak sa nina. Unsa? Wala si dras sa nina. Abi kaya Unya ikaw nagdala kay sa nina. Oh, dras sa nina nga. Dras sa nina. Dito ra man kataag katulog kay ugma ag naama kay kuanda buting-buting. Ikaw, dala sa ati ko ba siya kanina? Dito mga sa manguli na daw to? Nabi sa video na kainom ka manguli na nakakuan. Sino tayo storyality pag dali dali. Nalageng! Si Inday ba? Sati si Lilin lang. Sati na kay mintas na pay wifi dani. O tawagi. Igna nga. Baka kuan magabang kukuan. Wala ko na Nade kay Lord. Wala. Makat dito basta kuan data man ni siya. Pangita sa amin kuan dani. Ako sa Kaon. Ay ganoon tawag kay kuan ti. Hala. Na tanawa nagisi naman ako. Ay, Ikaw tawag kay ikaw tawag ba kay kuan wala di ako wifi oh. wifi din na oh. Open nila wifi. Wala man naka-wifi magalis siya oh. Video man ako. Na magud wifi nakaon magud Di ba na wifi. sila mag-up wifi? Sige. Ay tumagan natin sa imo ti. Sige na, dali. Kay si Lilin to si Lilin sa Balingasag. Nya ubano na lang namo. Nya man din ibili na motor di ay Dito sa itong ibili, sa itong bilhin na dito ato na ilang. na mahubas ng kuan gasolina. Dito sa namang gaday. Init kaayo. Ay, dito sa kato ilan ni madam dito nga wifi dito pwede mo sa likod. Ha? Dito man sa likod. Nag-online si Lilin? Line. Si Rimon. Uban maka sila duha. Kana Ang kana. Ha? Murag nagparehistro sa motor. Registro siya gahapon. Padaplin kay aw nay pick up oh. Ang kadali lang. Jis sama pamasay. Pero koy kwarta ay nagdadahag si Durbak ng animal na oy mga kwarta. Pag panglaparuho ko na naon ng mga amo. Paglakaw ay kwarta yung gusto dai pa prepare po prepe. Kuya Ging, sakay na mo Ging. Di pa masayo. Ako rin pag mga animal akin na ulit. Tagdi sa masay. Wa ka lagi para sa mga munggol ako may paingon ni sisto. O di pa motor. Pag para na mo. Ang tawagin na king. Di pa motor. Sakay. O ka na si Kuano dala. Apas. Yawa may galing makaapas. Ay, mahakot na lang ko. Para. Aguban kate. Asa dai mo? Tana. Lagi na siya mo abnormal kay utok. Ay kay pagkuan na ang Wala ka nag- saan? Hoy, sabong ka nga nagtarok na dito. Sagay na dito sa nila. Ano unsa man dipit sa karon? So, ay nay dira. Nay book ko dira to. Lugo na ako. Ano man di ay? Ikaw mo uban ka. Sa magban yan ay ko anak unahon ko na. Nagilay sila nga nagtarok kuno. Tarok na ni. Nagita guban. Uban. Ingon nga mag-uban ki. Sa bahay na iba sa mama ko sino makangalay to. Di man abadayaan mo panday ka. Padaplin mo diha aron mga ligsan mo diha. Apa yun ka? Pakad lang sa imo. Dito ka sakay dati. Ganging. Kanang geng. Unsa nga isda ang palitan geng? Pwede bangus. Ikaw gud sa isda o. Bangus duguon man. Ikon gud sa kanang palitan. Magani. Labang Isda o ako manok. sa patukod kay utsok. Nadani si Ibong. Aguban ka Ibong. Unsad ba yung trabaho man sila diri? Panista gani. Lilin. Nasaan? Adi lilin. Tuwa sa Balingasag. Unsa? Nagtawag geng, natubag geng. Nagparehistro kuno sa motor. Kamo na lang sa. Ta. Sige na, sakay na lang. Dadari ta na patungod ganay lubi na nga. Sakay Ha? lang tayo. Tuloy na. Bana nilang lang. O sakay lang. Sige na. Dito sakay ate. Manis kami karon guys. Dito sa hatag ko. Ayaw pagsakay Dani.
muta ni mo. Yelo imong muta. Ate Anging! Sakay sa iya ba sakay? Dito sakay sa iya ha? Sakay dito wala si. Ha? Ibong murang pupos na pa. Sige ta ko no. Taga isa. Ako ka mga buhay kwarta. Ha? Taga isa lang. Sige. Sige kwarta tapos kay. Advance sa mga sigrid sa. Pero ang gusto ba mong naw mo mo Buros na kumusta ha? Ay, buros di pwede mamista. So karon diretso na mi sa kuan. Hasaan. Ay ta sa pa atuon sa nato si Maring Inday ta. Ali. Awa lagi si atay ning ginabuhi ay mo sa di balo karon ato wala. Diba? O sige kaya tumulungan dato si Maring Inday. Atong ubanon si Maring Inday. Ya, may makadami na ato itong mamang. Oh, terminal. Maran! Ha? O, panakaili si Maring Inday. Hawi, padaplit dito sa tayo. Huwag tama, mantuang di. Sus, ginoo ko. Mulagi na. Hi! Grabe kayong nagpadagan. Ta isa pa. Mareng! Wa pa nga si Maring Inday. Uy, nag-iyon ko sa iyahan nga pag ready na. Ase wag gignan na nako nga pag hikay na kay paingon nako. Ay ko pag kuan na diha iba. Napuli na hinon ni akong sanila sinuon. Sa bahay ko noon wala na ni magitan. Ase wala gignan? Karaho na nimo. Maring? Ay sa tani mo dai. Uy, Ginoo ko ganina ako nag-ingon nimo ba? Kay bawo ka nga wala na signal pag makalakaw na ta dito sa payag. Natanawa lagi. Nagwala pa. Sige, di natakakaon na ni. Kung atuon bitaw imong sa kadina uban ron tanawa ron diyan naman diitan na wala na papatkuan gapon. Asa di ba nun nga giparidi na ni na. Gikulog. Ah, ka Maring? Kaligo pa. Agoy sa Ginoo ko nag-unsa man ka diha? Ali na sus Ginoo ko. Tuara. Sa balay pa apura haon ta. Karon pa abot diri. Agbalos-balos po ka rayon. Ay, asik balos-balos. Ako na ning giignan si Maring Inday. Nga Maring, pag ilis na diha Maring. O sige, panita diha, panita. Diraw. Kaniyo. Asik, parang. Ako nagbali-bali. Nag-iwan na ba ako nimo nga pag hikay na. Ay magsina. Ano ba sa Lalami kay katay. Sandal dai bing. Sandal. Nagbuka ko sandal. Kapulo Maring, ganina ga gitsatan ka na, gitawagan ka na, nanawag ka ganina, wala. kapuli ko talaga puyok pagkaman karon gana ta bukod ang gagat ko kain to ganina nyawa akay karon ipasuko na karon mo gani easy ra magali ikaw mo gani kay paganta mo ka easy ra magali ko ganina gani Bogan, may easy ra magali mo di ka kabalabas bahasan ni ate kay wadi ka balo ako sus patuntok sa anak ako easy lang bras pa lugod pa sus balik sus unya siya. ya tuloy ko na Unya karon. Bitaw diri makabawas sa kapok sa imo te mag-vlog ka magkatuluga ko ba. Ano yung mga style ni malam mo? Nag-iwan, ang chat daw kagabi dito ko no mamahaw. Wa bitaw ko na mahaw kay tulo ko ka. Oh, naingon siya nga matug na ko tikay sayo kog mata. Pagkabuntag. Sayo kog mata na bako ba na mga bata na siya man iba akong na. Oh, pagkabuntag, ay sa pagkuan diya sa baay. Pagkabuntag nag-ingon ko nga at pamahog sa ako sa baboy. O pagkahuman ag kaligo ko, nain siya. O sige ti, pagsaba lang dayon ti og nakakaligo na kati kay maligo sad mi. Ako dara ko trabaho Oh, pagkata. pero gignan kaniya. Oh, sayo ko mata yun. Siliko una sili atubangan. Pagkaman mahog baboy. Oh, isa pa, wala pa. Oh, mana. Pagkahuman ako kaligo, nain ko nga nakahuman ako kaligo, paingon na dayon ko diha karon taon-taon. Ang kari ka na sa pahinga na. Pahinga na sa karon taon di. Tanaw ka yung taon di. Eh kuya, usa na nagbuto resa. Sa Maritsima. Ingko nga ka inis ako. Tanawa na ba dai Oh. pahinga taon di. Grabe din sa ani ka karakabuang. Ang bato sa to ako gikuan. May payawa. Ako sa pahinga taon. Ingka ka pahinga taon. Ingka ka. Oh, man ako kaligo. Oh, tanawa marelas din ko ha. O yung bitaw ko human ako kaligo. Unya rayon ka pahinga ako taon. Ambot lang kung unsa to ako na kuan diha na chat tanawa. Tanawa ha. O diara. Ako wala sa ti. Ingko kaingon namin di karon kabulakan. O ako karon. O sige, may bawaan na to na karon. O asa to ang naligo ko, asa to. Si Doydoy ipadali, si Iba ipadali kay upload pa. Wala dito sa ibabaw, dito sa ibabaw. O ibabaw, diya sa ibabaw. Ginoo ko mura
Okay, te, okay, te. Asa paminaw ah. Oh. Kaligo Sige na kay ko. maligo na pod ko. Human na ko ligo okay te. Oh. Oh. Unsa man ang pabungbuang mo diya. Oh, mo niya nanay mo pa ingon diya. Nanay mo pa ingon diya. Imong gilas ka Ate sa pa, gikan ako dito sa inyo hada. Gikan ako dito sa inyo ha. Kani pabungbuang ka. Ika na sa balay. O gikan na ko sa balay. Okay, ngano wala pa man day mo nakaredy di ay. Nagulog sa iba dagali ko ako. Nagulog sa iba ng itsang ka. Unsa man ang pabungbuang mo diha. Si ate kay kaulita man kayo. Isa nga dito ko lalilin hulat. Oh. Nya, Oh. nalimig ng paingon ako dito. Basta ka nagyong ko sa imo hanga. Imong gilas. Human ako kaligo. Ay, na sa bahay niya, paring tao nakati, na sa bahay Man niya. ako ligo. Mo ram gingon. Ay, natupang te, buang na, ikaw kung buang, mga buang yung panadya, Ay, di naman ko taman nga kay buang ba ni ah. buang ito pangalan no, buang imo, buang. Unya. Binauta diha. Padali day. Ikaw mo puro ka kaganina ka puro. Ingon ko siya, naka-ready na si Inay. Klaro kasi. Ay na yun nabiyak ka nga dito tagkamahaw ha. Paglakaw ni mo. Hati, pasok ko. Nagapon nga na. Ako, ligo-ligo pa ko nila sa- Puro ka ibo mag black kapon mo bumbong ka da. Kabuo ning gatay mo ring. Dai, unsa man dai, o parang taas braday? Kasi may hapon na. Mo lamang sa takal na sa ning nga. O sige, kamu papangatod ka mag imbitar. To. Pagod di na ko pa kasi ko di man ko kasi diawa. Ada ka man sa account. Dito ni ko ada ka na yan. May sa account tong kwan. Kaon na papa. Di ka to dayang maya na lagi sa tanako. Awa sa reply baka man ida kong gibalak ko unblock. Ida kong kon ay ko ina siya. Unsa tay pan chat na siya. Dala ka buwan po siya nga. Ato na ta karon gabi ka ba disco? Ayun ko nga. Sa to kami sa ug mga iba. Wala na gani. Isa si Brian na may disco. Di ba siya to siya nga. Gahapon naman ang bistara. Sindi ko pa sa katong Bito na bito lang sin gapon no. Sinba ko sa Los Banso nga. Happy pisa saan? Wala. Oh. Nilang lang. na ako kuan yabi asa ka na ko ng butang Sus Ginoo ko maring, ikaw gid mo yung nakadalag kuan maring. na tinuyo ninyo. Palit si maring Inday sa isda. Unsa? Ako dili sudan good buang. Sige. La pamistaha ta dito niya pag kauntag lami kay nang diri na bilin. Uy sudan. Ha? Gani sakay na din maring. Iya, Namara sila mama wag gani ko kabalo ha. Lewat sa cinta dia. Sa sinta puha mo ko di. tuan ni kuan ang sa Andi na ko. Bangus at Kinsa ba to sa dibisi ko ah? buang isilaw na Sige. mawala. Sige na, kay ato na ta si lang to ay si iba to ana. Sila gani. Na impasa ta dani. Tuan na. Gani sa ko ti hani mo ako Sakay na. para lalang buang. Away na balik sa. Yo ka sa imo. Sige do. Ha? Di ako sa. Abi na ko gito ka. Ay, gino ko dagan may kabuang karon lakawa ah.